Guys, good morning. I will be going to San Carlos. Watag series din sa waiting shed. So guys, paabot tag kuan ron. Boss magdugay paguro kay bago naman nakaagigod ang bus. So diyan na taron sa series no, nakasakay ta. Diyan taron na pungko sa lubot na bahay. Travel tag mga 1 hour ko lang from Toboso to San Carlos. I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go? Oh, nagkaroon no, San Carlos. Kuha lang ta. We'll try to walk patubag sa atong atuan dito sa atong Sigisuguan. So init tayo no, init. Wagtawan ta para exercise po tag ginagmay niya makadaginot po no. Where do I go from here? So guys, maghuman na tagan to sa atong kuan, atong tuyo. Kaya karon alay lakad na sa ta. Oh, medyo guba na ang glasses. Pailis na gidoro. Ano? Ako na pong gisulod di ayaw na po. Ayaw na po sa mata. So to, ayaw na po kayo tagatuan dito. Paingon na sa dito. Medyo alay lakad na po tagamay. Taas kayong adlaw na oh, init na. Medyo udto na yun, summer kayo. Kung abot, ay pada hulog na. Hulog ang listahan. Tari-tari mo palit-tari atong palitonon diri sa Gaisano, diri lang ta sa Gaisano kay layo na kay itong City Mall eh. So kani ato nirong adtoon muna nga diri na lang ta mamalit niya mo adton taron sa downtown para pagpalit sa uban. Okay na uli na ta ya mga bag na to na mga tao sa sugo na to mga taki palit ta. So ato na punta ron sa usa dito kay para shopping na punta. I-check pa sa guard. Okay. Ato na ta sa tingkat ko dito para wa pa magud makumpleto so atong kumpletohon. So mulabang taron. Mulabang ta sa karsada, maghuwat lang ta kay napay daghan mga motor nga muadto. Kay taagi sa pedestrian.
Ayaw pa man to. Chamingas level 14 to the counter, please. Gulat taron o kuan kay number 53 pa ta. Take halo-halo kay dugay pa man. Waton pa tag kadiyo. 53 so wala man yun. Ako mo kay perting uhaw kayo ang init dito sa kawas. So, yan na. Sarap ng halo-halo. I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go? Malasa to. Motor ako. Kaya ba? Motor ako dong. Dong, motor, dong. Sakya ko. Amigo na yun, no? Ingon siya nga. Video din na. Na kay... po na siya. Tingala po na siya na ako kanina ng video. Pero kabalo naman siya nga. Kuhan ba? Kabalo na siya nga... i-video vlog. Na, ikaw na na. Isa yung ngalan na mo, Brad? Ramel. Ramel. Sige ah. I used to walk these roads with you. Can't remember the last